Hi, good morning. Niata diri sa Beverly Place. Location is sa Fuentes Road, Agus, Lapu-Lapu City. Ang sa pagkakaroon no, ongoing pa ang construction, no. Then mao na ilang gate, mapakay siya mahuman. Then no, so mao ni siya ang update karon, ongoing construction. And then kani nga bakante nga area, mao ni siya ang amenities diha itukod ang basketball court ug clubhouse. Ang amenities nila is in front ra sa gate. Okay, so mosulod ta sa balay. So, mauna siya ang balay, naka-tiles. So, naka-tiles na. Pasensya na kung medyo hugaw, no? Kay ongoing pa ang construction. So, ini-turn over ani niya, limpyuhan na ni siya. So, mauna iyahang windows. Then, sa kitchen, naana siya cabinet and sink. Diri ang service area. Then kani siya sa ubos nga powder room. Wala ni siya shower. Then ang ubos sa stairs. Diri ang living area. So, sa taas is na ay 3 bedrooms and isa ka toilet and bath. Naka-vinyl tiles ang floor. Ang bedroom 1, no, finished unit na ni siya. Then, ang window is jealousy. And then, naanay provision for aircon. And then, CR, shower, and arita sa bedroom 2. No, kana sa tiyan na alay provision for aircon. Windows are sliding windows. Then bedroom 3. So every kwarto na anay provision for aircon. Then balik ta sa ubos. And by the way, naanisad ang bintana sa second floor, naka-jealousy. Mano siya ang view sa bus. Okay, thank you so much guys for watching. Please subscribe to this channel for more property updates diri sa Cebu. Thank you.